Kapag mag-upload ka ng video kinahanglan mo pang numaog dito sa Oo, ubos. kuan pa jud ko mulugsong niya layo biya. Pila ka Hmm, oras? bahalag dila mga di pud kaabtag tungag oras. Ah, Mao to bahalag ulan, init, so mao gid na ako ang kinahanglan nanaog ginabuhat. ka talaga. Para maka-upload lang gyud. Mao nang laban. Oo. Wala kang plano na babalhin, yung mga ginikanan mo dalhin mo lang dito sa ubos kasi hindi mo na talaga malilikayan. Yan na talaga ang kinabuhi mo ngayon kasi sumikat ka na eh. Kinahanglan mo na ng wifi. So para mas madali kang maka-upload, why not babalhin kayo dito sa ubos? Akong plano ana sa amuha kanang balayan ako karon. Gusto ko sa patag na lang gyud unta na. Then maghimo lang gud mi kanang mag-umami. Mm. Mao na lang to dito na mi kuan pod. Mm. Dayon gusto man sa akong mama nga didto ra gyud daw kuno sa Bukid. kay gusto niya nga inignaog daw niya umana na mo palibot na mo umana diretso na yung pangguna ana ngapi guna uli ana mo na gusto nila. Yung manaaandan niya, no? So kahit pupugusin mo, hindi talaga sila nanaog? Pero maningkamot ko nga makabalay mi sa patag Mananingkamot ka. kay natigulang na ba po na akong ginikanan nagkatigulang biya pod na kay basig dili na makaya nila motunga sa amo ang kuan at least na anami balay pod sa patag uhon.